Kabanay sa COVID-19 positive nga namatay sa sakyanan samtang nagpaabot sa swab test result gawa sa ospital. Nanawagan sa saktong pulisa, human gidala-dala nila ang patayng lawas samtang nagasikaso aron makrimate ang amahan. Ano ang report? Mao kini ang aktong pagkuha sa patayng lawas sa 67 anyos nga lolo. Kinsa namatay sa sulod sa sakyanan samtang gihulat ang resulta sa swab test niini sa usa ka ospital sa General Santos City. Sumala sa anak sa namatay nga si alias Alan, alas 9 sa gabi ni atong Martes, dihang gidala sa pribadong ospital ang iyang amahan kay naglisod na og ginhawa. Subay sa health protocols, gipailawom kini sa swab test. Habang naan sa gawa sa test ko siya, after siguro mga 15 to 20 minutes, wala pa ni gawa sa result. Nipaway na din siya, muang papa. Yung gawa sa result is positive. Nanawag gilayon ang staff sa maong ospital sa Rural Health Unit sa Barangay Fatima kung asa nagpuyo ang amahan, apan wala kunoy nagatubag sa ilang tawag. Busa miadto na lang ang kabanay sa barangay dala-dala sulod sa sakyanan ang mipanaw nga amahan. Alauna sa kadlawon dihang miabot sila sa Barangay Isolation Facility. Karon, nagyalamig tanga dito kay pagtanaw sa in-charge sa Montesilo. Wala siya nakabag. Ito nga mong desisyon, balik ni sa dagan. Wala pa klaro. Nagpost kami dito sa Bula. Nag-decide naman. Assistant kung paano, kung pwede ma-assist ni. Para nga direkso. Udto na ni atong Miyerkules, gikuha ang patayng lawas daplin sa dalan kung asa nagpakitabang ang kabanay nga makontakt ang lokal nga kagamhanan. Naka-self-quarantine na karon ang kabanay. Human sa ilang pait nga kasinatian, nanawagan karon ang magbanay nga dili na masubli sa uban ang nahitabo kanila pinaagi sa pagplastar sa saktong pamaagi ug pagserbisyo alang sa mga namatay ug namatyan tungod sa COVID-19. Dahil na po siyang pag-first dose sa iya, na-try ang niyang malaria. Kaya may malaria na siya sa ulit tao pa. So, hope lang ko sir nga dili yun mapareha akong amahan ang uban. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa ospital ug sa lokal nga kagamhanan. Ako si Sarah Hilomed Velasco para sa 1